Hi! Naunsa naman ito ang kinabuhi. Ay, kinahanglan man dito mag-facial bisan asa di ita kay para safety kuno ta. Lan! Oh! Dena ka mga unta lang. Oh, sige, sige. Sus, batahon lang gini nato kay para nisto pagulingon masafety ko ta. Oh, sige, sige. Dena mga una ta. Wow, kalami si Sudan. So karon mga atong sudan sa ay sa pagpili-pili ha. Wala na sa dito yung sudan nato. Saan mo na siya? Buwad sana, buwad niya. Ala, kalami yan eh. Paborito bilhin ako niya eh. Kani siya, bulinaw niya siya. Kanang saritawa gani sa... Linaw. Natawag sa Tagalog. Ini masanas. Hindi siya manok. Oo. Okay, dapat tayo matamis na dito yung sumay si. Karon lang kataon, matakaon after 30 minutes to 1 hour mo take Ah, up sige, sige. Oh, matik na kayo. Nino to sa lawas. Oh, para bisan mo kaon tag buwad, naman tay protection okay ra. Sumama na ta, ha? Mga ano ta? Nakay, simi dit biya taron ha? Simi dit. Oh ni bisan asa tang abot mo ito buhaton. Mo to buhaton. Mao na mo ni patakaran bago karon. Oh, so karon nagbaylo sa tabi kay mauna ko kanon. Mao na karon sige sige. Ibaylo tabi. Bailon ta. Ay, Sige. imuhang kanon di ba brown rice? Oh, Brown ako rice. puti ako ah. Asas na lang as usual kay ba. Minot bining ba eh. So sweet taron ha kay magsimi man na taron. Dili na ta mag-date sa Kay bawal man ro dito mag-facial. Dapat mag-facial ta. Oh, dili na ta mag-date dito. Dili na lang ta mag-date mo. Romantic. Okay, bawal man dito. Sige na. Saan ba ba kuya? Uganta lang kita ani kay para na sa atong ginabuhi nga matip kita. Di ba? Kani pagod kang lami ay kay lami pa mo yung histi mo. Gani lami jud. Ako na to maayo kay karon. Dapat kita mga amping maayo kay tawag na COVID eh. Mao gani nga bisan ato tang ako. Aso na ba kayo eh? Sa motor, butangan nila ka ng barrier. Tuman na lang gid ato dito mo supak. Nakakatog kayo mong ilong ani, di ka kakadadari kayo. Hungog mo ani. Sige. Tara nga, di makakabal mo challenge eh. Ano na, dit ka, buat. Hindi ka mapili pagkaon kasi gado kahit tayong panahon sa pandemya. Dahil kita ay bukit-kit kung panahon na dapat manuhat ang buhi. Di ka mag-inarte. Ikaw panahon na dagan kayo ng trabaho. Maulan kaluwi kayo. Dagan kayo nag-uol, dagan kayo lang nimingaw ng negosyo, wala kay halin ba? Sana mawala na na ang... Nasunod ko rin mga oxygen na pud ko. Okay, mura naman tayo Power Ranger. May nang nagkataon na dahil sa ato face mask, kini siya face shield mo ni. Okay na rin, magkaon ka ano, no? Mamo ko require ko ng mga on pod. Ino na sila nga, bisan magka-fish shirt ta, mag-fish mask man dyan. Sige na raw. Muluan